Tau anay usay sa inis na bay pero usaray gusto ang kanunay lang malipay maski da ginuton og baon magsir lang gihapon kay sakit og kalipay kita nagkinunungay pagtabot sa graduation ang lughat na masuluong ang akong huna-huna magsugod naghandong sa among mga kagahapon mga mahal kong kasli mga mahal kong kasli kamusta ka rin ang among hinahandong mahal kong classmate, mga mahal kong classmate, kamu ka rin sa kasing-kasing halang mo. Sa exam si Ma'am Ray Bantayan kay kon malingat gamay magsinundugan sa inuman kwarta pirmi na kandang pero project na hisgutan unya, unya, unlan sa classroom mag-inindatay hangtod mo abot sa pag-inunitay nga usay maoy hinung sa mga away may mga nagkauyaban nasa'y nagkaminyuhan ang uban usap wala na makinitaan pag-abot sa graduation akong dughan nagpasulipon ang akong huna-huna nagkandong sa atong mga kagahapon mga mahal kong kasli mga mahal kong kasli ako sa kanunan ako pinahantong mga mahal kong kasli mga mahal kong kasli kasi-kasi halang doon.